og mga tinunan sa Inupakan Central School. Nagkaduol na ang face-to-face classes sa atong eskwelahan. Ako si Ma'am Maryam, ug karong adlaw inyong makita ang insaktong buhaton sa pagsulod sa eskwelahan. Aron makasulod sa eskwelahan, aduna kitay sundon nga mga health protocols. Una, kuhaon ang inyong body temperature. Ikaduha, i-disinfect ang kamot gamit ang alcohol o manghugas sa kamot gamit ang sabon. Ikatulo, sa pagpadung sa classroom, musabay sa insakto nga ground markings or arrows nga maoy giya sa padulngan. Ikaupat, i-maintain ang physical distancing nga dili mo ubos sa usa ka metro ang gilay-on. Ikalima, sa pag-abot sa classroom, musabay sa entrance marking or arrow. Sa paggawas sa classroom, human sa klase, musubay usab sa exit nga marking or arrow. Ang mga magtutudlo nga musud sa eskwelahan, musubay gihapon sa parehong health protocols. Pananglitan, adunay tinun-an nga gihilantan o taas ang temperature dalhon kini sa isolation area diin dito at imanon sa na-assign na teacher or clinic teacher. Kuhaon ang impormasyon sa bata, dayon kontakon ang ginikanan o ang nagbantay niini. Thank you.
tuig na karon sukad kita nakibisog sa hulga sa COVID-19. Apan ang pagpadangat nato sa edukasyon sa atong mga kabataan nagpabilin gamit ang bag-ong pamaagi nga gitawag og new normal. Niagi usab kita og laing pagsulay sa dihang giabot ang bagyong Odette. Kung diin ang atong mga pasilidad sa atong eskwelahan nangahulga. Apan bisan pa man niini, itang mga inupakno nagpabilin lig-on. Kung karon sa hinay-hinay, nakita na nato ang kahaya. Pandemya man, kung sa mga katalagman, ang edukasyon magpadayon.